taxi. Uy! Saan lang ba yan eh? Usang nang pagdali na ko ani. Adto sa among shootinganan nga, wapamay niabot taxi. Arang-arang, kay naay ni Agi taxi. Taxi kat. Dong, taxi dong. Sakya ka dong. Taxi dong. Kabulaan dong. Kabulaan. Oh, assistant. Asa day dapit ang atong shootinganan di ay? Kay nagulat ko diri sa Daplins da, no? Oh. Nana ko diri sa Kabulaan. Sus, matay kalayo pa yan eh. Naglabang magong pila ka lado, pila ka bukid. Saan na? Uy, ikaw na. Yawa. Ini harap minulat ko mo. Kanihasap ko din mo. Hindi na ko tugsoy direk. Ah, si Tugsoy. Si Tugsoy mo nga. Kuha nito. Anong nga ito na tayo? Ano ba din ni mama? Dili, manumbag ra. Ah, manumbag rin na. Kuya po ng manumbag yan. Kutong niya ako nagpapapon gabihin ng direct. Ako ba direct ka? Nagpapaspo, nagpapapon ng direct. Ang direktor ay, kadugay binabot. Nimuglo ang itong ngalit asin. Ikaw na iguto mag-rock. Sa mo pinigabungol ng banrot. Sa akong kong tawan na, oy. Udirek! Udirek, oy! Asa ba, oy? Mga gabi, hindi lang nga ba? Sa kabungulan ni tawan na, oy. Ingo pa na nagkabaw ba? Nakabungulan ng kabaw, hindi na kauli pa mahaw. Lang nga, boy. Anak, sa kabungulan gini mo, oy. Bungian di ka ron. Kailan yung amuan nga. Mungian ka mo. Bungian na. Bali na good job. Gusto man kul. Iwaan di ka dog. Ayaw kul bata bukul. Sa gihadlok bata oy. Andiyan mga dagko ng tiguang na. Mga busogo mga sila. Subuo lang kita ng sudaan. Kung gusto sa katrak. Ano usok barko. Nagmadani mo. Kuhulan di ka. Ay kabala ka. Ganun kwarta. Dari na. Sugot tayo maha. Ayaw sige. Dugay ba? Danya to sila. Sige na. Sige na botyok. Kalipahala ni magprento sa barko kanon. Kaya ilila po bunggo sa traka. Kalipahala na. O sige tiyok. Amping-amping ha. Di katulisan ha. Audition na ma-apply og artista. O ganun lang. Mau ba? Magtanaw na ko, no? Mayo man mo dala og acting ba? Mayo kayo. Artistahon di tignaong ba? Hindi naman sugon na ta. Pwede mo, admi mo, iswa din mo dapita. Ari ka din. Babalik mi direct. Assistant, Oh, direk. diara nga itong mga gamit ha. Okay kayo. Oh, direk. Tayo, Bitbita na, bitbita. maigo tali direk. Lapay payong. Kay mukalit ka ni Kuwan ba? Nga, muinit niya. Maigo ta. Paliho ko bukhad. Payungi ko. Asam lang. Nagpuan. Pakbayakan mo. Ana. Good. Okay, magsugo na kita ha. Okay direct. Sugon na Panganda mo siya kagalingon. Paliho ko kupot ani ko. Sa tanaw na ko ni mo Tugsoy no, naglisod ng tagagkupot. Oy, ako dabi. Labaw ka direk. Mas mayo na. Panganda mo. Umagda ang kamera, tarong nga. Wait kayo na, sir. Okay, sir. Ay, diri, sir. Ila-ila sa tasir, ha? Kinsay nga ni mo, sir? Ha? Kinsay nga ni mo? Angan ako. Si Dario. Arang-arang, nakadungog. Okay, balik sa mo pisto. Pagtaro mo siyang linyabi, kay di ba nilalim atong shootingon, ha? Okay direct. Pang-international na atong salida. Busa, tarong nga juk acting ninyo ba? Maoni ha, maoni. Maoni angay na tong buhaton na. Oy, batyok, andin ko. Tunda ko unsaon pag-acting. Maingon ko ha. Tuloy!
Ipagawasan niyo mga alas o cellphone. Ukupan pagkaptanan. Dali! O sige. Ana ha, ikaw. Sunda akong dialog kanina ba? Wa say mo sabang, hilom sa hilom ha. Okay, lights, camera, action. Uy, gising! Bangon mo na kay buntag na! Bangon mo di, kay pamusilo to mo. Marisha, di ba na mao akong ipabuhat nimo? Katugad ganiha nga. Hoy, Toris ni! Pagawasan niyo mga alas. Kaptan, ukupan ka. Nga pag-acting. Kasi anting-anting direk. Yapag na, anting-anting na hinoon. Oh, boy, anting-anting direk. Isa, uy. Dapat na magkakanting-anting ha. Nga pang isgutan, parte ni Stolis. Di ba, audition ni part ni sa audition. Mahot akong dialogue sunda. Dapat magkas-anting-anting. Nawag tang nag-isgot o ganting-anting niya. Ang imong sulti ganiha nga. Uy, gising. Mauday na. Bungol din tawana, bungol din tawana. Naon sa mag-a-assistant. Pataman taong kagkuhan, bungol. Buwan sino ko magkaibaw direk. Binibig. Di ka madag-artista. Paulisin nyo, pauli. Salon di ka ron. Lights, camera. Andam, cameraman. Lights, camera. Action. Ulit. Anan. Naon sa... Katawa lang ka. Uy, kumasayo direk. Unsa may mong gipangdala. Agoy. Ungi ba dahil may mong gidatang, choy? Wapo ba yan mo? Naman direk, madawat ni siya. Una man yun Mangawat ka. Kasi mangawat. Wa mo ko kasulti nga mangawat ka. Talan ba yan? Ang iyang gingon direk, madawat ba siya? Madawat. Oh. Madawat ba itong acting niya? Layo raman to sa atong sundanan. Kaunsa, mas maayo pang muli na lang kasir. Kaya di dyan ka madawat. Mangita na lang kong lain nga mo acting. Uli na lang ka. Sorry kayo ha. Sige, next. Ikaw. Oh, pasin. Sanda ko ha. Ambing-ambing. Tulis eh! Ipagawasan niyo mga kaptangan. Ugupan ba? Sige na! Ana, okay. Okay ha. Lights, camera, action. 20. Andam. Lights, camera, action. Ano siya ni assistant? Gitik 20 na ako. Wala gyud. Kasi kumasayo direk. Bangwarta sa nila ha. Kung tanaw, tarong kay Manulti ba? Kain man. O, di amay last nga ko. Tiktan direk, maulin po yung wag. Kung sige, abilidad ana niya. Amang mani mong gikuha oy. Unsa? Ang iyang giingon direk, nga madawat ba kuno siya? Madawat. Dili oy. Sir. Ang gini sa pin. Uli na lang sa inyo. Gigil ka madawat sir. Sige, uli na lang. Sorry kayo. Next. Okay, Nick. Sabi ito dialogue direct. Sunda ko ha. Sunda tika. Ambil sabi. Tulis eh! Pagawasan niyo mga kaptangan. Ugupan ka! Ay nga na direct. Pagkasayor nga na direct. Tulis na. Pagkasa magkatangan. Bunti ka. Unsa? Masilon ko nimo. Wala. Sunod sa tika direct. Pero nag-action ng taon, oy. Kung na ba yung i-showing nga. Kinahanglan ko aon ginani mo. Okay direct. Sunda ko. Sige direct. Okay. Kuptisa. Okay. Sa mga tauhan ba? Sa mga nanlo. Okay sa sad. Sunda ko. Gundong ka. Tulis eh! Ipagawasan niyo kaptangan. Mga lakas, cellphone. Ugupan pa. Sige na! Oh, bawa ko na itunda ni. Tungtun ni mo. Ay ka na rin ka na direct. Sunda. Kasayo na na direct. Ikaw kono. Okay. Lights. Andam. Lights, camera. Action. Hoy! Tulis na!
Nagdalagit ba yan eh? Dia tatang silipon ang kaptangan. Dinig mo atang gwanta. May pamatay. Uy! Tulis na. Pistula na. Dia tatang gwanta mga lahak. Di nyo yatag. May pamatay. Tek, 30. Uy! Tulis na. Pistula na. Dia tatang kaptangan mga lahak. Bukan pa. Kat, balik. Tek, 31. Uy! Tulis na. Pistula ba yan eh? Dia tatang gwanta tanang mga lahak. Bukan pa. Kat, Tek, 32. Uy! Tulis na! Yata ng mga lalong kaptangan o uban pa! Time sa kalibog jud ko ba? Isa. Kalibog jud ko. Wala lagi tayo. Nganong naglibog ka man direk? Wala lagi tayo aktor ani. Ugma na ba ya? Wala nang iyang tingog ko eh. Di man pwede ngunan ni. Anong day direk? Langit-langit naman ako tingog. Ato ba sa akong acting? Bising ani akong tingog, ang acting lahi. Tulis eh! Ana ba? Nganong lahi man na imong tingog? Magbuot mga ka! Magbuot mga direktor! Gidalagit gud ko! Wala ibot-ani mo nga ako, direktor. Dapat ikay mo sunod na ako. Bitaw ka! Sunod ko ni mo! Imong tingog ba? Usba ba? Maubitaw direct! Kung magkansunod din, sunod ko ni mo! Usba lagi imong tingog. Usba ba? Usba, pasig matarong pa na. Tawag, tulisan na na. Ama ba direct? Kung di mo natuhuan sa tulisan doon kung yung nanay mong tingog. Ama ba? Nga naman na tagal. Dahil lagi direct. Nga naman nagtingog. Kalayo po yung mga nabtan. Uy, kadalagit gini siya. Kadalagit ito direct. Sus, pila kalawad yung mga nalabang gini Pito sa ka loud direct. Pila? Pito ka loud. Ito kalawad. Oo direct. Sunan ka kalayo ba yan na o? Lobi ka Tao na direct. balas. Ikaw nagdidlas O ba? sige, sige direct. Balik ko na ko direct. Balik ka. Pangiso gid ba? Panzot. Oh. Hoy! Tulis na! Pistulan niya! Ihatag ko ang mga langog. Uban pang magagtangan. Di lagi mo na. Pangiso gid ba? Pangiso. Hoy! Tulis na! Ihatag mga tanang mga kwarta, mga lahang, mga tanang mga kabtangan. Dati ko mo tiwas akong plano pa rin. Di kasabot mga guide ko. At akingon ka nila. May pamuli ko eh. Kailan yung amo anak? Muli, naman na yun. Ulo ni! Hatay na mga lahang kwarta. Amatanan.